Ayan, may partner ka po na ako diri si Randy Dayat. Kumusta ka tanan? Asap kita ha? Always say a prayer mga kaisunan. Kanong naging ako na ipahinumdum, unahon tagid siya. Salamat kay Lord sa mong gihatag ka namong grasya matag-adlaw sa paglig-on sa mga kalawasan ug sa mga unahon. Tanan sa tibok kalibutan mong gipangayo ang unta malinaw na kita. Salamat kay Lord sa mong gihatag ka namong grasya ug subon ko. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, di na ta maglangan mi kala ang atong suwat ang pokra itong katagan o pagdagan no. Pinadakin sa kababay nga mapatawag lang sa nga nga Tasya. Gibuhatan og duwa sa radyo ni Jay Badayos. Kaigsunan ang atong sender si Tasya. Kini akong problema bahin ni sa igsuon sa kumbana. Usa ni siya kaulitaw nga grabe ka badlungon. Palauyab nya wag gyud babaeng gipakaslan. Bueno ha, sugdon ko ang tanan sa ingon ini. I'll be loving you eternally with a love that's true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you are mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one you might ever miss. Those the sky should fall, remember us you'll always be. Forever true and loving you Bili pa gid nako nimo dong. Uy, wag ipaglubat imong tingog dong kun mukanta ka. Bujog tayo na yun. Inira ba akong tingog? Maura ba na pagkadanig rin mo? Di ba? Mauna na kapadanig mo? Oo, oy, kani adto sa ulitaw pa ka. Sige ka daog sa singing contest. Sige gyud. Sige ba kung tan-aw sa singing contest ug kada tan-aw nako ikaw gyud pirmi ma-champion. Kini, ay, may sulti na ko nimo. Oo, ansam na dong. Ako manghud ba si Edward? May chat ako. Mm. Ani ko na siya star sa ato eh. Bisag pipila lang ko na kabuan. Nasad? Aron kita na sa problema. Katon din niya siya, doon na rin babae nga driyot maghikog tungod niya, kay giuyab niya. Unya dihang gihagad nagpakasal siya uyab, nisirit lang. Ay, ako man ang manghuday. Bugtong na ko na isuon. Dili na nato ko na balibaran, oy. Ato lo na siyang buyag ko na ng iyang pagkapalauyab, nga wa sa lugar. Na. Ano, Manoy? Oh. Anoy! Ano, Emilio? Siya na ro. Huwag palibak. Siya na ro. Ako na manghud. Ala, sige. Ikaw ang atubang anak igsuon mo kay di ko ganahan mo atubang anak maglagot ko kay magsigig binuag babae. Babae baya ko. Maong sakitan ko. Ikay atubang dito. Oy, pastila ni manghuray. Ano sa mga tao ni makanoon na minyo, eh? Oh, Manoy, Sana. thank you so much nga migawas ka. Salamat kayo. Abi na ako, way tao dis nyo bay. Uy, kadak mo na ba kayo mga kabibagod? Natural. Gidaan ako ang halos tanan ako mga beste, Manoy. Niya sa din ang usar ko sapatos bago na ko napalit. Asa din man nang, ha? Asa siya? Ha? Kuan kining Manoy kanang padayon na sa taon ko so Ha? mura tagas. Gihinuktok ko kagatan-aw sa kumbag taon. Yar ba tadinis? Natarra ninyo. Dayon Kaya, tanasod kayo magsulti ta. Doon lang ko importante nga pagkisultihan mo, ha? Katanan doon, Edward. Sige. Ano na? Kay para mimutan na ako akong mga dakaw. Unya, unsa man? Aw. Okay ka na din eh, ha? Okay kayo na oy. Mao ba bayag hapon yan ning kwarto na kung gi-okupahan kaniadto din di ba? Ay, Sige man oy, biyahin lang ko din kay malimpyon lang ko. Niya pagaw man, tuog oy, relax niya kong utok. ayaw na, tanaw na nga tos may sala kay may importante tayong istoryahan. Itang totoo ni manang ni Mutas ya. Oh, na-ayos man din tasya ya. O, nasa mong kwarto. Dali, kanini suhod sa mong kwarto, dihang na nawakas gawas. Kadi siya kanahan mo, tanaw, simunaw. Oh, Emilio. Mitago ko sa among kwarto ni Emilio kay di ko ganahan nga mutanaw sa manghod sa kumbana. Naglagot ko nga magsigig binuag mga babae. Sakitan ko kay babae baya ko.
Apan gipugos ko sa akong bana nga makikistorya sa iyang manghod nga naa ko, mao tong nigawas na lang ko. Karon nga, lingkod ko sa inyo tubangan man manang unsa man importante ang inyong pagkisultihan ako ha. Eduardo, Ah, nasayog ka man lang yun nga kuan kining... Usa man? Say ko ano, say kining diritsuha Milyo. Ako sulti be. Edward, ikaw sayod nga nasuko gid mi sa imong gibuhat sa dinhi ka pa atong nangaging mga buwan. Kay duha gyud ka babay ang imong gibinuangan. Ang una, gibinuangan nimo hapit magpakamatay. Gusto maghikog. Probida eh. Anang, ndamdam ko ana. Amaw gini uyaba ay probida. Mura minuog ako ray laki ning kalibutan nga buot man magikog. Ay pagsultik sama ana oy. Buot yung magpakamatay kay nahigugma man sa nimo. Ug imo nang nakuha ang iyang kaputli. Lakuron ko na lang ning buot akong pagkigsultihan nimo. Ako ang kining Edward, di na ko gusto ha. Nga doon na ka pailaing babae nga imong binuangan ha. Kung usbon mo pagani na, di na ko musugot nga mupuyo ka pa dinis among panimay. Oh, nang tasya. Mauto nga misaad siya nga di na gyud mo usab og binuang og babay. Kun doon naman siya mauya pagbalik sa among dapit, iya na gyud kuno ning tunayon. Unya, pila pa lang gani kaadlaw sa iyang pag-istar sa amo, ingon ini ang nahitabo. Go, Tasya! Go! Uy, sigaw imo karong nagtawag sa gawas. Murag tense mga kaayo. Ha? Go! Usa Go, man naka na sa inyo, go! Usa man igagaw nimo. Si- Pero man Milyo magaw. doon lang bati nga hitabo. Nada, Eh, no? tins pirmi. Mao gini iyang style no. Siglan ka panik pa minaw. Daw imok, ay pagsigit-singit diha gaw so dire. Kapoy gawas na go! Ato niyo si Iguan ay! Basig matay ito si Iguan! Sa nga kumangod basig mamatay. Gawin mo. Unsa ba nitabo ta kumangod ha? Unsa? Dai, ato na tuloy. Ato na to kumangod. Sulting. Usa. Gibabagan sa dad og duha ka tawo sa Edward og gibiras daplin. Kuan lagi, ulagi, og binuol ko kay ako, ta ka ng bandungon niya. Ang katubudok, ang atun ka lalaki nga nibira ni Iguan. Bida, yan suko man sila. Kay kuan, hindi ko mangilabot sa ilang buhaton. Igagaw sila sa babae nga katong ibinuangan ni Iguan. Ato ada kay basig ipatay na to si Iguan ron. Ha, unsa? Oh, di ko musugot il patyon ang kumangod ha. Di. Tuod man dali nga midagan ang akong bana og niadto dayon sa dapit din gibabagan og duha ka tawo ang iyang manghod nga igagaw sa babae nga iyang gibinuangan ay nidagan sa kog sunod sa akong bana oy. Bay, maluoy ta uno bay. Ay, kung yung kinani, abay, bitasos. Kuwang pala. Iwan ninyo. Aslan ni mo kay igagaw dili. Patyon ka na mo. Kulata. Ha? Ay. Sama ha? Sama ka. Nigawas ang dugo sa kong ilong. Sakit kayo. Hoy! Sige! Patan ako mga panglambos na mo! Kaya magawang baksira ba dito na yung buwag? Siya dai. Oh, Rosaman! Gusto mo ka mo may akong kalataon, ha? Giunsan niyo si Edward, ha? Giunsan niyo! Giunsan ka nila, Edward? Okay ra ko doy, nalag sa apa, lagi labti. Dako sad kaning nahimos na dako sa nagagaw gud. Ang ngayon ko lamang may pagawa sa mong kalagot niya, Emilio. O may tuyo nga patyon siya kay di man ikaliwat o kriminal. Mao na ni Milyo. Gusto lang ta namo nga pakasta niya ang kuan, ang among igagaw kay sige naman ni hilat. Sige bigita niya. Siluwalan ko ninyo, bay, mga amigo. Pandi, mahim pakasla taon ng sudyana taon. Gusto taon. Yan siya, pinupugos taon ka. Magkauya, bigi. Oo na, hitabo doon na, may hitabo na po. Mga amigo, pasayloan na lang ninyo siya. Apan, kini ako ikasulti ninyo. Kung usbon pagani niya ang pagbinuang og babay, ako na mismo ang muduot niya aron mataral siya sa bilangguan. Oh. Kana mo ipasalig ko ninyo. Ah. Ego ka lang rin nilang pasakitan, aron ka kabaw sila sa imong gibuhat na igagaw. Mao na. Ah? Ug magpasalamat ka nga kanara ilang gibuhat nimo. Mo, Sa sunod, kung imo pagainang usbon ang pagbinuang og babay, aw ana na gyud higayon nang mamatay ka. Oh, nang sorry nang yung kayo nyo. Sao nasol na mag-api na. Tungod na ako. Murag, laban nyo. Oh, nang, saan ako? Di na ako mo usap. Di na ako mo binuwag babay. Di na! Sir Edward, muli ka na sa syudad? Oh, nay. Tatao naman ko ng star din sa probinsya niya. Ano nga mangita to na ako ang babae nga akong gibuwagan to syudad.
Ngita tingali tog laing uyab. Ay, pastilan ba yan ni mo, Edward, eh? Sa sunod no, kung doon na ka pa ilaing babae nga binuangan, nya anhi ka gihapon dangop na mo, na di nami mo padayon ni mo, ha? Oh. Timan igid na. Haskang lipayan ako nga nibiya sa amo ang akong bayaw. Kay kuyawan ko babasig, makabinuang na sa di babae, unya maapil mi kahasol. Unya to, milabay ang pipila ka buwan. Maugid na dong, ang akong igsuon magikan sa Manila, tuas iyang amiga sa syudad ni Lahos. Og pipila na kasi mana nga tuak ko no dito, nagsigi og tawag nako, naghilak. Ano man ko? Pag abot ko no niya sa syudad dito siyang igala, may nauyab ko no dayon. Namabdos. Oo niya. Wa ko no manubag sa iyang gidangatan na nakapamabdos niya. Wa na ko no ni mapakita niya. Pagpitas ni Manghura, eh. Gano'ng napadam sa siya araw, eh. Ay, daghan gyud yung mga lalaki sa syudad nga kusog kay magbinuag babae, oy. Og usa ini imong manghod nga nakapamabdos akong igsuon. Paita. Birthday man nimo sunod adlaw, akong giingnan nga moanhi aron magkaistorya mig tarong bahin ang nahitabo ron niya. Pagasli ko. Mabdus ako sa imong anak. Sadlagi ko pakasal mo. Kung gusto mo. Kung magani kong pakasal itong babae nga uyab na ako nga gwapa kay to, ikaw pagkataon nga arangan na kang tsura. Gabaan ka na ni imong gibuhat ako. Gabaan ka na. Uy, Kung matawag kini akong anak, dili ko sa ipailan nimo. oh, huwag kumangulo na bata eh. Ang nasimuntiyan, gusto ka, samtang mabdos maka, punan pa na ako, para dagat kag anak. Ha? Nung napinagang mga babae nga ako mababdosan, oy. Kunya, mo'y akong pilian, nga akong pakasan. Para mo na ba, Edward? Ilargas probinsya ang imong napalabdusan. Baydot, nasal ka na ungo. Ba't yan ang laran? Mom na kung tingog, Sa Baydot. una pag-abot ito diri, dito kay kagtiwag karon. Naunsaw ka, unsang daw tayo tulad. Muna Ay. kang prinunay tabar. Ay, ano kisiyo haba? Ano kisiyo haba? Bye. Kalo sa taon na Bye. lumili. Ay, paminaw sa. Oh. Kuan ba, may biya na lang taon. O, may biya na lang taon siya kay wa magit taon ako tubanga taon to sila taon. Kalo sa taon luminoy. Butan ba ito siya, bay? Ha? Di lang tumayo kitsura. Bay, doon ako ipanguyaban. Ah. Kanang anak ug dato Pitas Barrio. Hindi ako sugton. Siya ako pasawon. Ano ba? Magminyo ka na sultan ka sa imong babae, bay. Ha? Bay, Edward, minyo na ka. Oh, bay. Pero unya na ko siya pamisitahan, inibalik na ako din bay. Uy, asa ba mo ni ka, bay? Ato sa kus probinsya, sa ako magguwang birthday mo niya ugma. Patuon mo ko. Ah, sige. Balik naman din niya. Mauyap mo ng mga babae, bay. Ngayon mag-ingon. Ingna ko magpakasal mo. Ay, matambo ko na dako ka dito na lang sa mong Oo kasal. kayo bay, akong paludhon ang ako ang amigo nga si Pare Arnel Kwi. Mao na ako paludhon tabi mabulok to daga kapitan dito. Pare ni Bro Joel Busi ako ko pare pod. Very good. Salamat kun mao na bay ha. Very Daghan good. kay salamat kay Abin mo bay, kalipay ako kung magminyo ka na bay. Aron wa na ilang babae, maghilak ko ni mo bay. Sa gyud nimo gyud. Kung milahos ka pa din sa probinsya, di ka unta makauyab atong tawhana o mamabdos ka nga di ka pangasawon. Siguro man unta ko nga. Muista lang og tulo ka adlaw sa bahay sa akong amiga ti. Unya kay nasangit man ang akong kasing-kasing atong tuwana. Mao nga napundo ko og dugay dito. Nya karon mabdos ka, maway uyab ng mga asawa nimo. Gabaan ra na nako ti. Kay may gaba na ba nga mudangat niya, may gaba rin yun. Na, wala tayo mahimo pa ana. Oh, wala mo tayo mahimo na naman ang bata sa mundihan. Pagkatawha lagi na lumen, ha? Ayaw yun pag hunanunok pagkuha ng imong gisabag, ha? Mao gyud. Way sa ang bata ha. Nga naabot na siya das imuntiyan, wa gyud. Wa man sa kay plano ti. Kuya, nga naglago ni bata. Anak man na ako. Busa pagkakahon ko ni siya. Ako nga taga-dugmaay yung kaugmaon. No, sige. Nya relax sa dito sa kwarto nga imong giukupahan kay manglakaw sa miskuya nimo. Mangumpra mi daan para iyang hikay ug mas iyang birthday. Hindi ko dahil maghikay ugma, ti. Ah, dili ko kayo ko. Doon na lang pipila sa ko mga kauban sa trabaho ba? Ah, gimitar ko. Plus, masilingan na to din, eh. Sige dai lumin ha, manglakaw sa mi. Ug kun dunay mangita namo ingna nga hapon pa mi maabot ha. Dong milyo, tanay dong. Ah, Edward, nakabiba naman sa ka na imong bag nga dako kayo. Kada kayo rin mo da mga bisti. Igor, mga kang tambong birthday sa imong magwang ito buk sa birthday. Gana lang ako abay dot.
Kasi dahil pilang adlaw ko maka-star rito, milib naman sa kong duhak si mana gina ko milib sa akong trabaho. Mau ba? Okay. Ayo na tayo mong biyahe. Basta wao na to, uy, balik ako. Bislahan na to babae yung nagdato niya, paslan ako. Adama na yung mga isaan ka akong katinda, ha? Awo lagi. Wa akong makakoy. Mutabang ako gasto sa imong kasalwat. Kaya ito ko, sa probinsya, ay, kulpas kung ka na ko. Bida na. Sigutan ko lumin taon babae ng paglutan. Sorry lang yung elomen. Sorry lang yung... Ay, diskusyon na ko. Tinggo mo rin ko buag. Sorry. Lawa man yung may gusto sa kapay. Ate! Ate Tasya! Kung ano man ka, uy. Ate! Nansa man ka? Dali mo kayo dool na ko. Uy. Nagbitbit ka ng kwadro sa picture ni Edward nga manghod ni Emilio nga naman na. Uy, siya, ate. Siya ang amahan sa akong kisapak, si Eddie. Ha? Edi ba? Di mo na siya Edi. Edward lang manghod ni kuya ni Emilio. Oh, kung mauna, nangalyas ni siya, nga Eddie di rin ako. Siya man na, ate. Siya ang lalaki nga akong nauyab dito sa syudad. Siya ang amahan sa akong anak. Unsa? Siya di ay? Ang manghod ay kuya ni Emilio? Ayo! Emilio! Pwede, ano sa'yo ko doon? siya. Yan ako manghudomin. Kinahanglang pakaslan gid ang akong manghod ng Emilio ha. Oy! Kinahanglang yun. Kata Ang dili siya! gani sa mga asawa na ko, te. Ano lang ito kisa? Ayaw na lang, te. Hindi. Imo ni tao ni Isuo na ka. Oo, ako. Busa pakasli gid akong manghod ha. Pakasli gid siya Edward. Nang hangi ulo ko dumi suportal daw ko sa bata o tao ni. Hindi ko pakasal niya. Ay nilarag na ako ni mangod. Lasa ni mo. Mura ka gwapo. Pakasli ha. Kay kung dili ikihata ka. Mura ka gwapo. Ipapreso ta kang Edward na ka. Ah, marag. Misan nung sa kay ako manggipugos, apan pagkabuntag, wa na sa iyang kwarto ang manghod sa kumbana. Unsay akong buhaton aron mapugos o pagkasal ang akong manghod sa igsuon sa kumbana. Paita lagi sitwasyon na lagi. Unsa kay akong buhaton no? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tasha. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw, dali ha? Si Tasya, Ate Pres. Tasya. Okay, si Tasya taon. Doon na igsuon taon nila ni Emilio. Si Edward. Bugoy sa kayo. Sige lang panguyab. Sige pang pamabae. O sige pamabdos o mga babae. Karon si Tasya, nakapamabdos sa Emilio. Ni uli siya syudad. Karon igsuon Tasya ni adtop sa de syudad. Nauyab ang ng Emilio. Ay, dili, Emilio si Edward. Nauyab ni Edward ang manghod ni Tasya. Ay, sus, namabdo sa sad, di uli ang mangod, ang niingon sa seat, Edward, nga muli sa probinsya bay, kayo na ako'y kuhan, abot yan dito, nag-abot sila sa iyang gipangkan. Karon, gusto si Tasya, nga, maminyo silang duha, pakaslan, niingon sa si Edward nga, di sa kuhan, batig na ako nga na, ingnon sa bito siya Tasya, ano, gwapo rin ka, kabatig sa mga daw. Baho na iyang problema, karon, si Edward. Kung mga sawa makuno siyang nanghod unsa kuno iyang buhaton at pres. Dadon kanaya yung manghod pakasal akong manghod sa akong manghod sa akong bana. Manghod nga akong ikita ko kini unsa man kung kamong pasultihon ipakasal lagi kita ni Ate Pres. Nga nang mapugson. Mao lagi kay luoy sa diyang manghod Ate Pres. Nya kaning tawhana daghan mo kini gipangkan Ate Pres. Nga, Wa pa sige tinood bilyato. Wa Wa pa sige sige tinood tinuod siya. babae. pag makasal, nga magbinuang, Maganto sa siya no. mag-anto siya. Bitaw. Diba? Nga, di na ba mahimo kay kasal na. Mao na diha. Mo ni gipanamdusan kato igsuon di ay niya. Ginabdusan bitaw niya. Kato igsuon ra sad nga babae tong niabot nga Oo. Mao to. Siya, paliw ko ko unsay babasa diha, bam nga mamabdos. Mateo 19 versikulo 5. Nagipon bam? Tungod ni ang lalaki mo biya siyang amahan og inahan og mutipon siyang asawa og silang duha nahimo ng usa. Usa dili na sila duha kun dili usa na lamang. Tungod ni ini kinahanglan dili bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Karon kung saan paghiuas, hiusa ani nga sa ako nagkikulog sa unang mga pagsultida ko nga kung kaslon ang babae laki, gigon naman ni diri nga it takes 3 to marriage. Aha. Kay husband wife o ginuos ko nga. Karon
o kay ang Ginoo gugma man karon og walay gugma ang tao man lagi niya pagpangasawa usaw niya pagpakasal like so wa man si may gugma iya ha. Lingaw-lingaw ra mas mga kababayan Mao sa tinuod na. Lisod oy kay mapugos ka. way gugma Uway gugma. manlupad ang mga kardiro mga plato Badlungon ang tao. Nya inigbinyo, mulihok ang kuan. Mili ang buli boy. Oo, ano kuan kayo, wa Lisod na. kayo. Lisod na. Lisod na. Mao na diha ay lang ang pugsa day tasya. Hinami- Hindi lang mababdos na. naabit pinultihon sa mga drama nga mo ingon labinag ang babae mo gipugos pagminyo dili ang lalaki mingunay ng babae ay Ginoo gipakaslan ko nimo ang akong lawas ug dugo pero ang akong kasing-kasing wa Oo. kay wa sa mahigugma Tinuod na. Unsa man ngano man sa siyaw nga daghan kasi uy kanarba ko no himabahay kay Gulyat dugay ko no mabayot Dili kanang himabay bam no kay baka unsa ang sakit ana diabetes ini ka kuan. ngano man Man. Mo di hata sige no kay pare na strong ila. Ay. Oo. Kayo permilti ka kuan niya hinababay ka ay sus mo na. ay eksakto din ang ingon nga ang mga lalaki tamis kay dila Oh, tamis. mao na mo diabetes tinuod sa tamis kay siya dila Diabetes. di ba kanang tamis ug dila Dila kanang ka og kindi. dili kay abi ug lain ng pag sa lain pagsabot ang tamis ug dila kanang may kay siya mo palapala may isang May diskarte palapala. Oh. pero Mayong ato gyud sa buwan. tinuod nga diabetes pa dong Pa diabetes. Kay sige magkatilaw og tamis nga babay. ani na lang ha sige ano di era bata ani na lang Ah. ayaw na lang jud pugsa aron walay Ikaw, Day, siya. daotang kahinatnan o kahinatnan naman kada bang Kapadulngan. kapadulngan paminawa lang og makapamabdo sa protsaglaen paminawa lang kun dili babayot ay ang uyabon sunod ana salamat mo pinagating to naman yun Kun ako ang paso, tiho.